Okay, no, mga igsoon, yan usab kita sa oras nga ginhatag kanato aron sa pag hatag ngadto sa atong mga kaigsuonan nga nagsubaybay ning atong live, no? Matag adlaw ni atong live nga niini sa matag adlaw adunay mga preacher nga makita ninyo dinhi kanunay, no? Labi na sa among labaw nga magtutudlo, Supreme Divine Master ko Giya. Mga igsoon, sa dili pa ko padayon sa akong tema, ang ngayon na akong katahuran, among labaw nga magtutudlo, mga laylain nga mao ang source na niini ang gamay na kaalam nga gihatag dinhi kanamo aron sa pagpahibalo, aron sa pagsinggit diha sa kahanginan ingon man sa radyo, no, dinhi sa live sa Facebook. Usbon ko mayong buntag kanimo master uban sa tibok nimong pamilya, mga nanay, duwal, ay buntag usab. Ingon man sa aking mga igsuon ng mga Lucy, no? 12 days sa Kingdom of Grace. Mayong buntag kaninyong tanan. Ingon man usab sa atong mga igsuon ng mga bisya. Mayong buntag ug sa tanan nga moabot nini ato ang live, no? Worldwide, mayong buntag kaninyong tanan sa atong mga viewers, no? Mga igsoon, ini nga akong tema, inyo na kini nga nabati, matag, sigya, sa radyo, inyo man dinhi, no? Dinhi sa tabernacle. Inyong makita kini kanunay, inyong madungog. Na kini na nahisulat sa balaang kasulatan sa Mateo Kapitulo 24 hangtod sa 36, Kapitulo 24 versikulo 36. Unsa may gisulti kanang adlaw, no? Adlaw o takna. Mo ni ang ginon ninyo na kanunay na ninyong gitanaw sa mga live o sa video na inyong makita diya sa Facebook, sa social media. Inyo na kanunay na nagdumog kini adlaw o takna. Kanina isulat sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 36. Mato dinhi sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 36, no? Mo kini ang nakasulat 36. 36 sa Mateo. Inyo naman ang madungog, inyo na rin nakita. Ato lang kining balikon aron nga mahibalod jud kamo, aron nga masulod jud sa inyong kasing-kasing ug hunahuna nga kanang adlaw ug takna naay nahibalo, no? Naay nahibalo sa adlaw ug takna kung kanus-a si Kristo mobalik, unsang pitsaha, unsang orasa, unsang adlawa, unsang tuiga. No? Atong basahon. Mo kini ang nakasulat. 36 isang isulti, apan mahitungod sa maong adlaw ug takna walay usa nga nasayod
bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak, gawas sato pa iksip, gawas sa amahan lamang. Sato pa adunay amahan nga nahibalo, adunay amahan nga nasayod kung kanus ang kanang adlaw ug takna. Muni mga kaigsuonan, karon kani siya sa tinuod ni istorya ani, sa tinuod ni istorya ani, bisan asa ka sa adto ka sa Luzon, adto ka sa Visayas, dinhi sa Mindanao, bisan kinsa imong pangutan-on, kung mangutana ka sa mga kadagkuang mga ministro, mga pari, o mga pastor sa nagkalain-lain ng mga pundok sa tibuok kalibutan, mangutana kita, kanus aman mubalik si Kristo dinhi sa kalibutan. Kay kita karon, kitang mga tao, nangita ka og kamatuoran, nangita og kalwasan, busa kay sa atong pagpangita, kinahanglan nga mahibalo kita kanus anang adlaw ug takna sa iyang pabalik. Kamong mga tao karon, kamong mga tao, kinahanglan gayon na inyong uting kayon, no? Inyong yung analyze ba? Dili lang kay ingon kita mawalay na sayod. Dili lang ingon na walay na sayod sa adlaw sa takna. Busa may kanang pag-ingon nga walay na sayod sa adlaw takna. Maluwas ba ka ana o dili? Munay ato ang sabton patayo. Maluwas ba ka sa giingon nga walay na sayod o walay na sayod sa adlaw o takna? Maluwas ba ka na dili? Nganong dili man ka maluwas? Nganong ang nawalay kaluwasan ang tao na magpabilin sa ginunahuna na walay na sayod o takna? Kanus ang mabalik ka ng Kristo dinhi sa kalibutan. Wa di kaluwasan mga kaigsuonan. 100% wa di kaluwasan. Gawas kun kana nga pagtulon-an nga walay na sayod o sa takna, isalikway na. Kanang muna isalikway na. Ano man? Imo man pangitaon nga kanang makaluwas nimo. Imo man pangitaon kanang kamatuoran nga mao'y paghatag og kaluwasan. Imo man ang pangitaon. Karon unsa man imo? Nga kun ang imong ministro, pastor, pari, o uban-ubang mga kadagkuan sa mga pundok o sikta sa tibuok kalibutan, kung diha na sa Ginoo nga walay na sayod sa adlaw sa takna. Ang tanang pud ng mga tao nga nagtuo, ang tanang mga tao nga nangita sa matuoran, nahimo kadtong walay pulos, busa, walay kaluwasan ang mga tao nga mutuo sa ilang pangulo, mutuo sa ilang pastor, ministro o uban pa. Pareho na sila. Busa, dili makagawas si Kristo sa kalibutan kung diha ra ka. Tanawan niyo mga kaigsuonan. Kung kita sinubok ta sa Dios, kung kita sinubok ta sa Dios, mahibalo kita kanang adlaw ug takna. Sinubok magkaka kita sa Ginoo. Kung sinubok ta sa Ginoo, mahibalo ta. Mahibalo ta. Kaya ang sulti diri sa 43, ingon na. Muna sa isang bingay sa usa ka pangulo. Kung nahibalo siya. Tanawa akong masahon. Sa 43. Apan hibaluin ninyo nga kung ang pangulo sa panimalay na sayop pa, unsang taknaa sa kagabion, muabot ang kawatan, magatukaw unta siya, o dili niya tugutan nga pagasakon ang iyang balay. Kung nahibalo, apan wa man nahibalo, ato pa inigabot anang espiritu sa kabaturan, inigabot anang magatukan sa adlaw o sa takna, mabuslukan ang imong balay.
Kay kung nahibalo ka, ikaw mapangulo. Sa mga pundo o sikta, nahibalo ka na, dito ka musugod, nga muslutan na inyong balay sa kabatan. Kung nahibalo, apan wa man mahibalo mga kaigsunan. Sa ato pa, may posible na ang imong balay lungkapon ka na sa kawatan. Ayaw pag-unang-una ang kanang kawatan, literal. Ha? Kanang kawatan, mao ka na ang panahon sa pagbalik ni Kristo. Ingon man dire sa Revelation o Pinadaya. Sa Pinadaya Kapitulo 16, versikulo 15. Atong basahon. 16:15. Yara o. Tanawa, muanha ako ingon sa kawatan. Bulan ang magatukaw, nga magabantay sa iyang mga bisti. Aron dili siya magalakaw nga hubo o magadayag ang iyang pagka-makauulaw. Sa to pa, inibalik niya, sama siya sa kawasan, nga moabot, nga wala na huma sa mga tao. Mga ilang barugan piningingon, nga walay nasayod sa adlaw o sa takna. No? Ilang ibarugan ang walay nasayod sa adlaw o sa takna. Kung kanus ang mubalik ka ng Kristo. Pero mga kaigsunan, dili man pwede, pinaamay-amahan na nasayod. Ano ha? Kung ikaw sinugo sa Diyos, hinibalo ka. Ano ha? Kung ikaw sa kamahan, magsugo ka sa imong anak. Magsugo ka sa imong anak, imong isugo ang imong anak papaluton. Sa butang, na imong gisugo, palapitan, imong gisugo karon o gisugo nimo bugas. Pag sugo nimo sa bugas, ang imong anak ng gisugo, pato siya. Kay imo man gisugo. Una nahibalo ka kung anak sa imong pagsugo nga ang iyang baliton bugas. Karon, kung ikaw sa kaamahan, nagsugo ka sa imong anak sa pagpapalit sa usa ka butang, nga wala ka mahibalo kung sa butang ng imong baliton, kadtong imong anak nga mulakaw dito, mahibalo ba to siya o dili? Mahibalo ba to siya sa butang ng iyang baliton nga wag na nimo sultiin? Iyon anak usab mga kaigsunan. Iyon anak usab ang gisulti dire nga adunay amahan nga nasayod sa adlaw ug takna. Karon ang pangutanan niini, ano sa maning adlaw ug takna? Unsa maning tuiga, unsa maning bulana, unsa maning pitsaha, unsa maning orasa nga nahitabo. Dili ka makakita niini, gawas kung dili kita mibalik sa panahon nga nag-istorya ang Diyos dito sa Jerusalem, dito sa Israel. Sa pa, dito ka sa Israel. No? Nga kining Israel, capital. Ang Jerusalem, city. Dito kining istoryahan, aning adlaw ug takna, kay ang nag-perform ani, kinsa man ang nag-perform ani, mao man si Ginoong Jesucristo. So masabot na to, kay si Ginoong Jesucristo man ang nag-perform ani, adlaw ug takna, kung kanus na siya mubalik, aning panahon na, anang tuiga, pitsaha, kung kanus na siya, si Jesus na nag-perform ani. Asalan sa Jerusalem. Makaling Jerusalem, trono ni sa Diyos. Trono. Sumala sa kasulatan na ang Jerusalem, trono sa Diyos. Busa nga kaigsunan, kay si Jesus mo ang nag-perform ani, hindi na ito makita karon na si Jesus magayon ang katumanan na nag-perform anang adlaw o takna. Ang sumala sa kasulatan sa Osyas 11:1
Usyas 11:1 mag-istorya. Tungod kay kani Usyas 11:1 na adunay bata ang tinawag gikan sa Egypto, mao man to si Israel. Unya kanang Israel, mao man na si Jesus. Tanawon na to atong basahon. Usyas 11:1. Atong basahon ang Usyas 11:1. Palihog ko sa mga bata, oy. Usyas 11:1. Atong basahon ang Usyas 11:1. Unsay gisulti diri sa Usyas 11:1? Kay si Jesus man ang katumanan na, no? Si Jesus ang katumanan sa anang adlaw ug takna. Dili kay si Jesus ang katumanan o nag-perform ang adlaw ug takna. Kinsa man nila ay ang nag-perform ana gawas ni Jesus. Kung dili mo musugod na si Jesus ang nag-perform anang adlaw ug takna, kinsa man lain diay ang nag-perform anang adlaw ug takna. Kung dili si Jesus. Napabay lain gawas ni Jesus? Muni inyo ang sabton pagkayo mga tingsunan. Kanang adlaw na si Jesus ang nag-perform ana busa ay si Jesus wala siya kanang gisulti da sa Usyas 11:1. Atong basahon. May nang kuan ba? Usyas 11:1. Yara. Sa diha nga bata pa ang Israel. Nan siya gigugma ko. O gitawag ko ang akong anak nga lalaki gikan sa Egypto. Kinsa mo tong anak nga lalaki nga gikan sa Egypto? Si Jacob man to. O si Jacob. Mao man si Israel. Kay sa diha nga nakibugno siya sa Dios. O nakadaog siya, dili na si Jacob. Dili na ang iyang alam Jacob kung dili Israel na. Nagkaroon kay si Jacob kung si Jesus. Siya man to. Ano siya man to? Atong basahon sa Gingon dinhi sa Isaiah kapitulo 6. Ano yung 6? No? Isaiah kapitulo 9 versikulo 6. Isaiah. Diara. Isaiah kapitulo 9 versikulo 6. Kay alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga ug ang iyang ngalan pagatawgon kay bulungan magtatambag Dios nga makagagahom amahan nga walay katapusan prinsipe sa pakigdaig. Jesus to mga kaigsunan. Siya katong gipanganak nga bata nga lalaki nga ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga. No? Ang kagamhanan mao kana ang gobyerno sa Dios. Nga kanang gobyerno sa Dios dikumpos na sa tulog ka factors. Kabalauran, tulumanon ug mga sugo. Nga niini nga kanang gobyerno sa Dios mao kana ang kingdom of rest. Nganong siya ang anong kingdom of rest tungod kay si Jesucristo ni ulat si Jesucristo nga ingon nga labang saserdote sa mga katawhan. No? Siya man ang labang saserdote. So masabot nato nga kanang gobyerno sa Dios mao di ay ang kingdom of rest. Mao di ay ang kingdom of rest. Pero kay siya man ang magpasan anang gobyerno sa Dios, kanang kingdom of rest. Siya man ang magpasan anak. Mao nga si propeta Daniel aduna dayon siya
gisulti. Si Propeta Daniel nakita nga niini sulod anang kapituan ka semana sumala no ano siya Isaias Isaias 26 o Daniel kapitulo 24 hangtod sa 27 no 9:24 hangtod sa 27 Ganini, gisulti ni Propeta Daniel, nga sulod anang kapituan ka semana, adunay Misayas. No? Wala gisulti si Isos. Sa ngalan ni Jesucristo, wala gisulti ni Daniel. Ang gisulti ni Daniel nga Misayas. Unya ang migawas anang kapituan ka semana, si Jesucristo man. Tanaw atong basahon ang ingon ni Propeta Daniel kapitulo 9, versikulo 24 hangtod sa 27. Unsay gisulti diri? Ha? 24 hangtod sa 27. Diara. Daniel. Muna gisulti ni Daniel. Daniel 9:24. Kapituan kasimana maoy no tagan ibabaw sa imong katawhan ug sa imong balaang syudad. Unsa tanang balaang syudad? Jerusalem. Muni balaang syudad dili Jerusalem. Sa paghuman sa kalapasan ug sa pagtapos sa mga sala ug sa paghimo sa pagpasipuli alang sa kasalanan ug sa pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong ug sa pagpamatuod sa panan-aw ug sa panagna ug sa pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. Mao nga kaning giingon ni Daniel kapitulo 9 versikulo 27 nga sulod anang kapituan ka semana adunay Misayas. Kani siya 70 ka semana. Muna nga 70 ka semana, 70 times 7 equals 490. Sulod niini adunay Misayas. Ha? Adunay Misayas nga mugawas. Nga ang Misayas nga mugawas mao si Jesucristo. Sulod ani 490. Ganun ato magdala ang giingon ni Daniel sa 9:24 tungod kay naa dinhi makita nato karon kanang adlaw ug tagna kung kanus-an na siya nahitabo unsang tuiga, unsang bulana, unsang pitsa, unsang kurasa o unsang tuiga. No? Atong tanaw, kaning 490 mga kaigsuonan, i-elaborate ni. Ito man, mapito ka semana, which is 49. Kay times mo na. Mao nga 49, mao ni ang iingon dinhi sa 25. Tanawa, busa hibalui og sabta nga sa pagbula sa sugo. Kanus ang nagula ang sugo? Ha? Sa pagpahiuli. Kanus ang hiuli ang Jerusalem? No, ano man ako? Busa hibalui og sabta nga sa pagbula sa sugo, sa pagpahiuli og sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Misayas. Kanus ana hiuli ang Jerusalem. Muni imong tan-aw kanus ana hiuli ang Jerusalem. Ako padayon sa pagbasa. Kaning 25. Dira. Ang prinsipe mapito ka semana. Mao kay ang gisulti nila mapito ka semana naman imo dayon tubagon nga 49 na. Kaya wala gisulti ang answer anang mapito ka semana. Wala gisulti diri. Diyon na mapito ka semana. Sa to pa ang result nga kanang mapito ka semana multiplication na. Times na siya. Mao nga ang answer ana 49.
Oh. 26. Adire sa napa. Oh. O kanuman og duha ka semana. Unsa kuno to? Kanuman og duha ka semana. Oh. Wala gyud tubag. Kita na ang muhatag og tubag. Mao wa kanuman og duha ka semana 434. Unsa may sulti ani 434 nga gikan sa kanuman og duha ka semana? Anawa. Og duha ka semana dira. Mapito ka semana o kanuman o buhag ka semana tukuron kini pag-usab. Sato pa, ni anak 434 tukuron pag-usab. Ang unsa may tukuron? Ha? Unsa tukuron? Ang gingharian, ang gobyerno sa Dios. Ha? Uban ang dalan o ang buta bisan sa masamot ng mga panahon. Busa kay si Jesus Kristo man ang nag-perform adto mao nga adunay kasamo nga nahitabo. Adunay kasamo nga nahitabo. Gikan sa iyang pagula. Busa niini mga kaigsunan, gisulti dinhi ni Daniel nga og siya nga magakamatuod sa likod nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Oh. Mao nga niini ug sulod sa usa ka semana. Ani? Adunay pagpamatuod ani sulod sa usa ka semana. Unsa may ipamatuod ani sulod sa usa ka semana? O kinsa may nagpamatuod sa sulod sa usa ka semana? Mao nga ang subag ani 7. Nan karon kay giingon og sa tumatuma sa semana. Niini usa ka semana ang tumatuma niini dito ipahunong ang paghalad sa halad nga kalanon. Kay ang gipuli adto si Jesus. Tanaw na to inyong kaigsunan. Tanaw na to. Niini kay gi-elaborate ang 490. Unya karon asa man ka mangita aron na makita nimo kanus ani bulak si Jesus, kanus ang nagsugod si Jesus sa pagmantala sa gingharian sa Dios, o kanus ang natapos ang iyang bulakon. Dili ka makakita kung dili nimo pangitaon ang uno sa 490. Kung saan man nimo pagpangita sa uno sa 490, kung saan man. Kung saan man nimo pagpangita sa uno ani. Daara. Kaya kung sa tingsulti dire daraw, busa hibaloi og sabta nga sa paggula sa subo sa pagpahiuli. Kanus aman nahiuli ang Jerusalem. Kanus nahiuli ang Jerusalem ni Anak negative 457. Mauni ang pagpahiuli sa Jerusalem. Ngano nahiuli man ang Jerusalem ni ining negatibo 457. Ngano man tungod kay niini human sila bihaga sa Babilonia nga sila Nabucodonosor. Human sila bihaga sa Babilonia nga sila Nabucodonosor. Mao nga niini negatibo 457 mao panay pagpangulit nila gikan sa Babilonia. Ang unsay nanguli ang mga Jerusalem. Unsa ng Jerusalem? Mga katawhan sa Dios, mga anak sa Dios. Kusa nanguli ang Jerusalem ni negatibo 457. Niini mao ay ini ang uno sa 490. Dinyo man dia busa hibaloi og sabta nga sa paglag sa subo sa pagpahiuli o sa pagtukod sa Jerusalem. Alam sa Mesayas, unsa na kuno to pagpahiuli sa Jerusalem? Para asa to? Sa Mesayas. Alam sa Mesayas.
semana. Mao nga ang gobyerno sa Dios nilungtad ng kadto og 49 ka tuig. Nga naman, walang nilungtad ng 49 ka tuig. Ha? Busa mga kaigsunan, sinukod kini adunay sukod nga kanus ang sugod, kanus ang matapos. Mao man ini ang imong daton karon. Minus na. Mao na si Binting siya kumating. Anong sa Binting? Ay di man na pwede makuhaan og bebe. Mao nga mubaro ka sa pay, may imo impor ani si Binting. Mao nga si Binting minus 9 pinaman. Ani 4 minus 4 0 naman eh. Mao nga bring down 4. Negative 408 dinhi na human ka itong gobyerno sa Diyos. Ganun na human ito. Tungod ka ay tukuron kini pag-usap. Sunod na ay 424, di ingon niya na tapos anuman usap semana, tapos anuman usap semana, tukuron kini pag-usap. Mao nga imong i-minus ang 424. Ano? Aron nga magtuman katong natukuron katong pag-usap. Kinsa man ang utukod pag-usap sa gingharian nga naputol. Kinsa man ang perform. Busa mga kaigsunan, dili ako maulaw musulti na ang perform o ang utukod ang basan sa gingharian sa Diyos na mao ang kingdom of praise. Mao kayo si Ginoong Kristo. Tinuod ba na siya ang utukod pag-usap? Tanawa. Kani siya, wala man design. Busa, sa rules algebra, in any numbers, without sign is always positive. Is always positive. Nagkaroon, kaya unlike sign man siya, mao nga ang rules algebra, gingon, to add to numbers having unlike sign, find their difference and replace the sign of the greater number. The greater number is 434 positive. Mao nga maka-minus na. Mao nga 14, anong 14 man eh? Mula kada sa 3. Una naman siya. Mao nga ani 14. 14 minus 8 equals 6. Bring down 2. Prefix man. Prefix the sign of the greater. Prefix the sign of the greater number. Mao nga positive 26. Tinuod kayo nga si Kristo ang utukod pag-usap sa gingharian sa Dios. Siya kanang panagna ni Isaias. Nga ang usa ka bata nga natawag nga ang kagamhanan ilatungtong siya nga bata, which is gobyerno sa Diyos to. Moto ang kingdom of praise nga iyang tukuron. Siya ang restore, kaya putol lang itong gobyerno sa Diyos. Mao, nga niini positibo 26, hindi. Nigula dayo si Jesus. Anong 26? Nigula si Jesus ay 26 sa edad na 30. Nigula si Jesus sa edad na 30, ang positive 26 idi, narinig, siya ang magpasan, siya ang restore. Mao nga gisabayan ka na sa dako kaayo nga kasamo. Manong dako kayo ang kasamo, kay nahinsulat. Nahinsulat ba? Nga tukurong kini pag-usap bisan sa masamok ng mga panahon. Dili ito masamok. Di ka siyang magula. Dili ka ito masamok. Masamok ang nahinsulat. Masamok ito dako itong kasamo. Dako itong kasamo mga nahinsulat. Busa, niini may size ini, imo nang i-minor sa 30. Aron makita nimo kung kanus si Jesus, kanus si Kristo na tao.
kayong gadon sa algebra. Aron makita nimo kanus asa na tao. Ani? Ha? Ano sa asa na tao? Imong i-minus. Kung saan mo yung minus nga na-explain mo na? Ha? Rule sa algebra, rule number 1, kasi yun, to add to numbers, having like sign. Find their sum and prediction component. Pareha man ang sign. Kaya sa oras yung minus na ron. Pareha man ang sign. Kung sa rule number 3. Kung sa isulti ito, to add to numbers, to subtract numbers, mentally change the sign of the subtracting and proceed to the algebraic addition. Mao na ilista na sa imong una-una o negative, aron na makamayos ka. Ha? Aron na makamayos ka. Kung rule number 2, to add to numbers having an like sign, find their difference and predict the sign of the greater number. Mao na 30 minus 26 equals 4. Predict the sign of the greater number. Mao na negative 4. Dili na tao si Kristo. Ha? Dili na tao si Kristo. Sumala sa kasulatan. Unya na tao siya sa bulan sa Siban. Sa ikatulong ka bulan sa Pitauno. Dili siya na tao sa ikatulong bulan sa Siban. Pitauno. Mao nga niini gisulti ni Daniel nga pamatud-an sulod sa usa ka semana. Mao nga ang magpamatud si Jesus. Pero dili gisulti ni Daniel, wala may gisulti nga si Jesus. Wala gisulti nga si Jesus ang mo magpamatud sa aning usa ka semana. Gisulti lang ni Daniel nga adunay Misayas. Kunya ang Misayas si Jesus pa, si Jesus di ay ang magpamatud na usa ka semana. Nga ang usa ka semana ikumpos na og 7 ka adlaw. Mao nga niini iyang ipamatud-an. Sa pagpamatud niya aning usa ka semana, imo ni siyang i-add. Imong dumagan ang 26 ani dumagan mo og 7 years ang tubag ni 33 AD. Kaning ingon nga og siya magpamatud sa lig-ong nga tugon uban sa dagan sulod sa usa ka semana. Ang pangutana ani unsa maning simanahuna nga iyang ipamatud-an. Ha? Unsa maning simanahuna nga iyang ipamatud-an niini tuig 2023. Unsa maning simanahuna? Mao nga ni atong panahon ng mga anak sa Dios, ha? Aduna sila ay kaning mitawag og tradisyon. Aduna sila ay tradisyon na ilang isaulo ang pista o Pasko sa tinapay nga walay libadura. Ha? Atong basahon ang giingon sa Exodo Kapitulo 12, versikulo 1. Atong basahon. Og si Kristo misulti kang Moises o kang Aaron sa yuta sa Ehipto nga nagaingon. Kining bulana, unsa bulana? Abib. Kining bulana mamahimo nga sinugdan sa mga bulan alang kaninyo. Mamahimo alang kaninyo nga unang bulan. 3. Magsulti kamo sa tibuok nga katilingban sa Israel nga magaingon sa ikanapulo ni ining bulana. Sa to pa maghimo ta karon og kalendar. Aron nga makita nato kanang gisulti nga inakapulo og kaadlaw sa bulan sa Abib, gasugo ang Diyos na magkuha sila og mga lating karnero o kanding o ilang tipigan hangtod sa 14. Mao nga pag 14 sa hapon ilang ihawon. Kay ni ana
pag iyaw nila ang dugo sa kardino o kanding, ilang kuhaon o ibutang nila sa balabag sa ilang pirtahan sa ilang balay o diha sa duha ka haligi. Butangan nila ang dugo. Nga naman, tungod ka na nga walay kamatay nga moabot musulod sa ilang panimalay. Muna isugo sa Dios. Aron maghimo ta og kalendaryo nga niini magbuhat ta og kalendaryo atong an-aw kini sa magpapay ng Kristo. Ani ay atul kadto sa pista sa tinapay nga walay hiwala nga kini nahinong tradisyon sa mga anak sa Dios. Mao nga ini kanang usa ka semana gikumpos na naog 7 ka adlaw. Anak, muni usa ka semana. Mauni ang usa ka semana. Dili man ang matawag og usa ka semana kung mulabas diri. May muni 8. Dili ko na mahimong usa ka semana kung pula. Busa ang semana diay 7 ka adlaw. Mao man ini atong nga tan-aw karon kung kana nga gipamatud-an ni Kristo atul ba na sa pista sa tinapay sa mga Hudyo atong mga atul ba na sa pista sa tinapay sa mga anak sa Dios nga ilang ihimo tanaw na to maghimo ta kalendaryo mga personal kani nga kalendaryo mo kini ang kalendaryo nga iya sa Dios dili ni kalendaryo nga iya ni Gregorio. Tama. Kani nga kalinta anak tuguta 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Ang kalendaryo sa Diyos, ang usa ka bulan, 30 ra ginadlaw. Walay kulang, walay sobra. 30 ra gina ang usa ka bulan. Na 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 rin mga pinsan. Mo! Nga kalendaryo mo gani ang kalendaryo sa Diyos nga ni atong 33 igid nga niini si Jesus. Nga niini si Jesus. Iyang ipamatud-an aning usa ka semana nga mao ay kini ang pista sa tinapay nga walay libadura. Anak. Nganong pista ni sa tinapay nga walay libadura? Ato unong basahon. Ang mga tao nangutana ni Jesus asa man kayo niya ang Pasko. Atong basahon sa Matthew 26. Nangutana ang mga tao ni Jesus. Matthew 26. Kung basahon. Matthew kapitulo 26, versikulo 17. Tao na to. Araw. O sa naunang adlaw sa pista sa tinapay nga walay ipagkatubo. Si Jesus giadto sa mga tinun-an. Laro kayo sa naunang adlaw
karnero inyong tipigan hangtod sa 14. Ha? Hangtod sa 14. Mao nga ni anang 14 sa hapon na ani inyong ihawon. Tanawa atong basahon sa Exodo. Balik ko lang ito basa ha. Exodo Kapitulo 12. 12. Padayon na to ang 3 sa musugod. Atong basahon gini. Magsulti ka mo, no? Magsulti ka mo sa tibuok na katilimban sa Israel nga mga ingon. Sa ikanapulo ni ining bulana, sila magakuha ang tagsa-tagsa o usa ka nating karnero sumala sa gidaganon sa mga balay. No? Sa gidaganon sa mga panimalay sa ilang mga amahan. Usa ka nating karnero alang sa usa ka panimalay. Ha? Diri ta sa naposta sa site. Diara. Sa 5 sa ta. Ang inyong nating karnero mao ang walay ikasaway. Ha? Laki usa ka tuig ang panangigon. Pagkwaon ninyo kini gikan sa mga karnero kun sa mga kanding. O pagatipigan ninyo kini hangtod sa adlaw nga ikanapulo o 4. Pili sa 14 sa bulan sa Abib. Ha? Sa ikanapulo o 4 sa maong bulan, ang tibuok nga katilingban sa katawan sa Israel magaihaw niini sa hapon. Anang hapon sa 14. O magakuha sila sa dugo o igabutang nila kini sa duruhang haligi o sa balabag sa pultahan sa mga balay diin sila magakaon niini. O niadtong gabion na magakaon sila sa unod nga sinugba sa kalayo o mga tinapay nga walay libadura uban sa mga utanon nga mapait magakaon sila niini. Maybe dili ka mo magkaon ini nga hilaw, dili usab linuto sa tubig, kung dili sinugba sa kalayo. Ang inyong ulo uban sa o ang iyang ulo uban ang iyang mga tiil o ang iyang sulod sa ginawaan. O dili ka mo magbilin bisan unsa niini hangtod sa buntag apan kadto nga mabilin niini hangtod sa buntag sunugon ninyo kini. O mao kini ang mga pagkaon ninyo kaniya. Ha? Nga binaksan ang inyong mga hawak, ang inyong mga sapin sa inyong mga tiil, o ang inyong mga sungkod sa inyong mga kamot, o magakaon kamo kaniya sa madali kayo. Mao kana ang Pasko ni Kristo. Sa pa, ang sa Dios ti ay nga mao ang Pasko o pista usara na ini nga niini mao kaning Pasko sa tinapay nga walay libadura nga 7 ka adlaw diin si Jesus nagpamatuod nga ni anang usa ka semana diin man anang si manahuna sa unang adlaw sa pista. Mao nga niini ang pika-14 mo man pag-ihaw mao nga pagka-ugma ana anina, 15 na siya, mao ni ang unang adlaw sa pista sa tinapay na walay libadura. Ha? Mao kini ang pista sa tinapay na walay libadura. Mao ni ang unang adlaw sa pista. Anak, padayon ta. Dirita sa Juan. Atong basahon ang 14. O kining adlaw asa man adto?
kaliwatan. Pagka sa ulogon ninyo kini, nga usa ka pista, pinaagi sa usa ka tulumanon, nga walay katapusan. 15. Pito ka adlaw magakaon kamo og mga tinapay nga walay libadura. Bisan sa unang adlaw, ipahilayon ninyo ang libadura sa inyong mga balay. Dahil bisan kinsa nga mukaon sinabtan og libadura, sukat sa naunang adlaw hangtod sa ikanapito, kadtong makalaga pagapunton gikan sa Israel. Mga ang datong pista, ani yung magsugod sa pita-15 sa bulan sa Abib, tuig 23 ini. No? Bulan sa Abib 23 ini, pita-15, mao ni ang unang adlaw sa pista sa tinapay nga walay libadura. Dili mitangka si Diyos sa langis na ani, dili siya mitangka. Kay sulti man ni Isos nga duha na lang adlaw ikan karon moabot na ang pista sa tinapay nga walay libadura. No? Mao nga nasulti siya aning dosi. Isa duha na lang adlaw karon ikan karon moabot na ang pista sa tinapay nga walay libadura. Mao nga niini sa pita-15 dili miisip ka o unang adlaw sa pista sa tinapay nga walay libadura. No? Tan-aw na to. Kung tinuod ba nga gikan dinhi pito ka adlaw na. Tanawa ha. Sa hapon ang pintada ana morning. Sa tupa 14 plus ka og 7 pila man day. Pila man. Mao nga 11, 21. So, 21 man. Matapos ang pista sa tinapay nga walay libadura, sulod ani pizza 21. Gikan sa unang adlaw sa pista sa tinapay. Pero sa ama ang sugod sa pita 15. Kadto pa ang pintada ani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Mao nga pizza 21, mauni ang ikapito. Mauni ang ikapito sa Pasko sa tinapay nga walay libadura. Nga nilig pamatud-anin sa Diyos. Nagkaroon ni atol man katong paghalat nga pulis sa karnero. Si Jesus man to ang puli. Siya man ang puli dito sa cross, siya man ang gihalat. Mao naniingon si Jesus, ingon siya. Duha na lang kanto karon ang anak sa tao igatugyan na. Mao maniini ani mo ni pagpikas-pikas ni Jesus. Kanos unsa man ni? Kadtong pagpikas-pikas niya, tatangka sa langisa uban diya mga tinunan, aton to sa pista sa tinapay nga walay libadura, nga ni ana nagsugod siya ng pizza 15. Pizza 15 siya nagsugod. Ditangka siya sa langisa, iyang ipikas-pikas. Nagpikas-pikas siya, uban si mga dosi. Karon imo mo tan-awon ang senaryo nga nahitabo kadtong panahon na. Ningo man si Jesus sa Mateo 26:29. Dili na ako magainom niining gikan sa bunga sa paras. Hangtod atong adlaw nga ako magainom niining sa bag-o uban ganinyo diha sa gingharian sa akong amahan. Pag ingon niya nga dili na siya moinom, kay atong panahon na wala naman siya lawas. Wa naman siya lawas, di naman siya makainom. Mag-inom siya, na mag-inom siya nining sa bag-o. Dito sa gingharian sa akong amahan. Ang pangutana ani karon mga kaigsuonan, aduna ba'y repetisyon sa pag-inom gikan sa bunga sa paras o wala? Naa ba'y repetisyon o wala? Kay kung maingon kita na walay repetisyon, dili na siya maingon unta na muinom siya pag-usap kung walay repetisyon. Busa kasabtan nato nga adunay repetisyon sa pag-inom gikan sa bunga sa paras. Muni atong tan-awon kung kanus-an ako kinimay kabo. Ato sang bunganon ang iyang ipamatud-an nga usa ka semana. Diha nato makita karon nga kanang adlaw ugtag na nga mao diay kadto ang pagsulti niya
na dili na siya minom sa bunga sa paras. Hangtong adtong mga adlaw nga ako mag-inom nini sa bag-o uban kaninyo diha sa gingharian sa akong amahan. Ha? Muni atong tanahon. Kanus alini 33 idi bulan sa abig. Nanay puig. Nanay bulan. Karon ang pizza. Ang lagi ang pizza mo balik sa 15. Mo maning adlaw. Ha? Mo maning ang adlaw na mao kining unang adlaw sa pista sa tinapay nga walay libadura. Dili mo sa tangka o nagpikas-pikas sa tinapay nga walay libadura. Sa ato pa, nanay tuig, nanay bulan, nanay pizza, ang bulang na ng ani ang tanan. Ang oras. Ha? Mo na lang may kulang ang oras. Kung kanus ani. Kung kanus ani siya. Muna atong tanahon karon. Mao nga dili ka makasulti ang takna dinhi kung dili nimo istoryahon ang giingon nga inom siya pag-usab kay naa dito ang tubag kung kanus siya nagsulti ana unsang orasa. Unsang orasa. Kaya ningon man siya nga, ano pitang 15? Ano naman pitang 15 may sulting nga mo ang pagpigas-pigasin sa tinapay? Ha? Pagpigas-pigas naman. Sa ito pa, ang tubag ni ay, saan ang oras ani, tuwa sa gingon, na muinom siya pag-usap, atong tanaw, kanus anak, unsa ng bulana, unsang tuiga, unsang pizza, unsang orasa, ay naalit ko na makita na to kung sa rin burasa ni 33 ili bulan sa abit pinakisi sa iyang pagtagdas kung inong ikat sa bukas muni mga kaisunan nga kung muingon kita mapagbantay mo kay daghang mga mini ang mga sangyaw, daghang mga mini ang mga propeta, daghang mga mini ang mga angkong na Kristo. Karon kinsa may mini ani? Kinsa may mini? Adto bang mini na wala makatug-an o ang mini nga makatug-an? Duha man. Ora ni pilian. Kinsa may mini ang nakatug-an o ang wala makatug-an? Ha? Kamoy hukom. Kinsa may mini? Dumaga na to mini. Kinsa may mini ani karon? Nga kana bang nakatug-an o kanang wala makatug-an? Saan daw utak? Sa mga kaigsunan, ayaw kamo paghukom sa madali. Kay ang hukom, kung sa iyong hukom niya, kung ang hukom na inyong ipakanaaw, mauusap ang hukom na inyong pagkalawaton. Kunya karon ginaghukom-hukom mo nga pagbantay mo mga daghang mga butungha ng mga bini nga magsasalyaw, mga bini nga propeta, mga bini nga Kristo. Naghukom-hukom mo na. Kunya sa inyong paghukom, mayroon ba og tinuod? Kunya karon di mo magani mo ibalo sa tingog mo walay nasayod sa nastak na. Muna nga, ayaw mo og paghukom sa madali. Ang aw ninyo, giunsa ni, anong naghimo ni, muni inyong pangitaon. Kay nanghita ang kahapon sa tinuod ng kamaturan. Kaya ang pagpangita sa tinuod ng kamaturan, mao ka na ang maghatag ka ninyo o kagawasan. May paghatag ninyo o kagawasan. Inana na mga kaigsunan. Pero, nini, inyong mga nakita, nga sa 33 ini, nini, sa bulan sa amin, pita 15, nga ipamatunan ni Jesus, atod na to sa pista sa tinapay na wala nito. Tanaw na to karon, kung asa na kanang pag-ingon ni Jesus, na muinom siya pag-usab gikan sa bunga sa paras, kay kanang mo pag-ingon nga muinom, no? Muinom pag anak
tungkol pag-usab. Karama kung pag-inom na mo, inom pag-usab. Muli bantayan nato kung anong pag-inom na mo, inom siya pag-usab dito sa binharian sa ating Ama. Sa tupanay, repetisyon sa pagbalik o inom. Asa na nato? Katong bunga, no? Bunga sa paras. Mao kadto ang iyang balikon. Mao kadto ang pagbalik niya pag-inom gikan sa bunga sa paras. Karon asa man nato na siya pangitaon? Ha? Kaya nahuman man ang buhat ni Jesus dito sa Pilipinas. Nahuman ang buhat ni Jesus dito. Sulod na ito sa kasimana. Ha? Nahuman ang buhat dito. Puntong na siya sa 33. Puntong na siya sa 33. Kaya naisulat. Naisulat na ang Misayas pagkapat yun. Bawa sulod sa kanuman ang buhat si Mana. Ang Misayas na pagkapat yun. Mao nga natuma na si Jesus di patay sa mga Hudyo. Kaya naisulat. Busa ang aking ikahangyo sa tanan ng mga tao nga ayaw ninyo usba nga anang inyong pag-ingon nga si Hesus Kristo dili Dios. Dayon nila. Si Hesus Kristo Dios to siya. Pero wag lang siya mailhi o wala masabti sa mga tao. Ha? Kay ilang ang tanong sila una-una o kasing-kasing karon nga ningon man nayon sila nga naa ba day Dios? Kung si Hesus Kristo Dios, naa ba day Dios nga mamatay? Ha? Naa ba day Dios nga mamatay o naa ba day Dios nga ilansang sa krus? Wala ka. Ha? Kaya ang kasulatan nag-ingon man. Tapos sa kanungan duwa ka semana ang Misayas pagkapat yun. Dili kita makabalima, dili kita makabuot. Ay tapos ang duwa ka semana ang Misayas pagkapat yun. Mo mga ni Jesus na kuyawan na gusto niya nga ipasaylo itong buka, itong kamatayon niya. Pero dili man matuman nga siya ang Misayas kung dili siya makakamit. Hinumdumin ninyo nga script ang subay ni Hesus Kristo aning usa ka semana niya pamatuod. No? Inana na naman. Karon, nisulti si Jesus. Ningon si Jesus. Ningon siya sumala sa kasulatan. Did he never read in the scripture the stone which the builders rejected? This same is become the head of the corners. This is the Lord's doing, and it is marvelous in our eyes. Therefore say I unto you, the kingdom of God shall be taken from you and given to a nation. Sato pa ang kingdom of praise gihatag ngadto sa usa ka nasod. Busa, ang ginharian ni ay wala na sa Israel. Wala na dito sa Jerusalem. Ay naman, gibuha ni Jesus o gihatag ngadto sa usa ka nasod. Nakakabalay din ako sa Israel? Nakakabalay ako sa Jerusalem? Wala. Nahimong diniyahan ang nahimong piniyaan sa walay katapusan. Kung magikuha niya, ihatag niya sa usan. Ha? Paghatag niya sa usan, wala isulti niya. Nga kanang nasura, mao ka na. Ha? Wala yung isulti, Japan, Indonesia, Malaysia, o ubang ng mga nasod. Wala isulti. Kung sa iyo isulti, mamunga sa mga bunga nini. Sato ka, mamunga ni Kristo. Nan karon
mamunga dahil ni Kristo, buti pasabot, ang nasod na mamunga ni Kristo, ang tao ni mga unsa. Ang nasod na namunga sa Kristo, unsa man. Wa gilain mga kaibigan. Kanara yun. Mao ni nasod na namunga sa pagtulunan ni Kristo. Kanira, Pilipinas. Ha? Pilipinas. Kaya kung kining Pilipinas, disulti pa sa Bible, dili na kahibulungan ang Diyos o niini. Dili na musulti si Jesus. Dili na siya musulti nga ipapangitang iyahan kung musulti ba. Mao makay wala misulti words for words na Pilipinas aron nga kining gingon sa Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ipapangitang busa ni ini ang kinaharian ay ihatag man sa Pilipinas o dinhi sa Pilipinas, dinhi na ito tan-awon o dinhi na ito makita karon. Kaya ang pagbalik sa kinaharian, tanan na naa dito sa Israel, mubalik sa Pilipinas. Sa pagbalik sa Pilipinas, ang pagdala ng kasuluban ng Kristo. Muna ako maganda. Nagkadili mong balik si Kristo na Hudyo. Dili mong balik si Kristo nga tagas o ilong, kundili mubalik si Kristo sumala sa nasod nga mahimong binhayan. Ang nagpuyoan ng mga Pilipino man, sato pa si Kristo, Pilipino. Mga sakit kaminaon, sakit nila muna-munaon, nga kanang Kristo, ang ilang ginauna, katong Kristo, nga mao si Jesus, dito sa Israel. Pero dili nila madawat karon nga inibalik ni Kristo, Pilipino siya. Ha? Pilipino si Kristo. Pilipino. Mao nga ini mga kaigsunan, atong karon tan-awon og atong paminawon nga atong pag-ingon niya sa Matthew 26:29, dili na ako mag-inom ni inggitan sa bunga sa paras hangtod ni atong adlaw nga ako mag-inom niini sa bag-o uban kaninyo. Sa bag-o uban kaninyo diha sa ginharian sa akong Ama. Sa to pa uban, no? Uban kaninyo sa bag-o. Mubalik man si Kristo sa nasod ng ibalhinan nga niini si Kristo Pilipino, busa ang mga apostoles ni Kristo Pilipino sa ato karon tan-awon kung kanus-a kana. Unsa ng tuiga, unsa ng bulana, unsa ng pitsa, unsa ng kurasa. Aron nga makita nato alang gingon nga adlaw ugtak na. Kay kaning adlaw ugtak na dinhi karon sa kaning adlaw ugtak na ang mga tao wala mahibalo nga si Kristo nimbalik na sa kalibutan. Ha? Wala din mahibalo ang mga tao. Bisan kinsa imong pasultiyon, mga ministro, ministro o uban pa ng mga kadagkuhan sa ilang mga pundok, wa gina sila mahibalo. O sa ang mga membro, wa pod mahibalo kung ano saan ibalik si Kristo. Ha? Wala pod mahibalo. Mao nga pagbantay mo sa inyong hukom nga mga mini, mga sulpot, mga mini na magsasangyaw, mga mini na Kristo. Ha? Unsay hukom? Ang hukom na imong pagkanaw, mao ang usab ang hukom na imong pagkanawa. Ha? Muna mga kaibigan, muna itinuod karon.
ahas, laptop na pagka-istorya, wala mo muto ni Hesus Kristo. Ha? Wala mo muto. Inyo lang dinala, inyo lang diadle sa ngalan ni Hesus Kristo, aron ang mga tao mukuha ninyo. Oh? Magpabiling lagi hapon sa inyong pundok. Ayaw ninyo kapusa ang mga tao. Ha? Hatagin ninyo ang mga tao o kagawasan na sa ilang paghatag ninyo ang kagawasan, sila makakita o asa o unsay Ginoo dinhi sa kalibutan. Ha? Inana, kung unsay Ginoo dinhi sa kalibutan, ayaw ninyo kapusa. Kung pasabot na ito ba? Ayaw ninyo istoryahe nga kung sulod mo niya, magamini na sila ng sakangyaw. Na kung sulod mo niya, mauna sila ang mga mini ng Kristo, mauna ang nagpansalaan ninyo. Di araw mo mumubis. Di nira mo mumubis sa ingon nga nagpansalaan niya ninyo. Mga araw mo pabilin niya ninyo. Dili yun na. Kay mudawat ang tanigin ng Kristo. Si Kristo man ang atong dugtong o matuog ng mga luluwas. Kung mutuo ka, unya si Kristo nagsulti man. Sumala din sa sulatan. Ha? Nagsulti si Kristo. Ha? Nisulti siya. Pedro, niining dakong bato. Ha? Sa ibabaw niining dakong bato. Pagatupuron ko ang akong iglesia. Ang iglesia, mao ang mga kahukuman sa harianong mga saserdote ay si Kristo ang labaw saserdote. Busa ninyo siya, ibabaw niining dakong bato, pagatupuron ko ang akong iglesia. Aron kay sulatan at mga pinili. May pinili na mudawa. Ha? Dili lang mga kaigsunan, dili lang kami ang inon din nga kingdom of Christ. And ye shall be unto me a kingdom of Christ. Dili lang kami. Kung kamo mudawat usab, mga kingdom of Christ mo. Ha? Mga kingdom of Christ mo. Kung mudawat mo ani. Kung mudawat mo nga kamo kingdom of Christ, ha? Inana ka siya. Ngunit sistema sa gobyerno sa Diyos. Ayun siya, and ye shall be unto me a kingdom of Christ. Sa ito pamahimo ang mga saserdote. Katong mahimo ang mga saserdote, kato ra pong mga pinili. At itong mga pinili na budawat na mahimo silang saserdote. Ha? Inana mga kaigunan. Pero, atong tanaw, unsa may sukod, naghihatag man sa Pilipinas ang Ingriyan, unsa may sukod, kung dili ka makakita sa ugma, kung dili ka makakita o dili ka makahibalo, o unsay sukod nga imong dadon. Ha? Di man ka makakita. Katong pag-ingon niya, maingon siya pag-usab. Dito sa gingharian sa naman, ano sa aman to kung wala kay sukod? Mo nga na sukod. Unsa may sukod ingon siya. O siya sa isdos. Tapos sa duha ka adlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi sa ikatulong adlaw kita pagabanhaw niya. Ha? Tapos sa duha ka adlaw, atong tanawon ang sukod ani 2,000. Ano? 2,000. Oh. Duha ka adlaw, duha ka libo ka tuig sa mga tao. Kay sumala sa kasulatan sa unang sulat ni Apostol Pedro 3:8, mga hinigugma, ayaw kamo pagpakabuta sa usa ka butang nga tinuod. Kay ang usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig. Ang duha ka adlaw, 2,000 ka tuig. Ang tulo ka adlaw, 3,000 ka tuig.
Karon kay isulti tapos man sa duha ka adlaw. Ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Atong tan-awon aning duha ka adlaw ng duha ka libo ka tuig. Kung tugma ba sa giingon nga ang gingharian gihataw sa kanason. Kaya hindi sa sugod o sa mga kompetisyon nga makita gid nato nga naagyoy pag-inom gikan sa bunga sa paras. Tanawa. Ingon na siya, tapos sa duha ka adlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Imong tan-awon, anos ama nahiuli? Ha? Di ba nahiuli ang Jerusalem kung sa tuiga? Negative 457. Ingon siya, tapos sa duha ka adlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Sa ikatulong adlaw, kita panamanhaon niya. Sa ba ang sukod, ang uno nga negative 457, mao to'y atong dadon aron nga matinuod ang gisulti nga ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Mao nga negative 457. Mao ni dadon mo kay mo ni siya una o sinugdan sa 490 na sukod dito sa Jerusalem. Na alang sa Jerusalem na adunay Misayas na si Kristo. Mao nga ang sila ani 1543. Ha? 1543. Niini ang atong nasod nga Pilipinas na-recognize sa ngalan ng Pilipinas, pinaagi sa hari sa Spain na si King Philip II. Ha? Aning 1543. O mao kini ang pag-abot ni Lubis de Villalobos sa atong nasod. O niini mga kaigsuonan, imong dadpon ang 490 ay imong mangita ang uno ani. Ang uno negative 457 man. No? Ang uno sa 490. Mao ni sumura atong dadpon dinhi ay maura man tong istoryaha dito sa Jerusalem, dito sa Israel. Maura ni atong dadpon, anong anak ka man? Tungod kay sulat. Nagsulat man, di man ta makabalipan. Ecclesiastes 1:9. Ang namao kaniadto mamaugma, ang nahimo kaniadto paghimuon man ugma kung tulay butang bago ilalong sa daw. History repeats itself. Nagkaroon kay sumala sa Ecclesiastes 3:15 sa diha sa kaning panahon o sa umalabog pa diha sa kaning panahon o kinapangita sa Dios pag-usab kadtong miagi na. Wa may lain nga miagi kanila man. Wa may lain miagi kanila. Mao nga pangitaon pag-usab kadtong miagi na. Ha? Pangitaon pag-usab kadtong miagi na. Mao nga yung pangita pag-usab. Mao nga ang sukod 490. Nagkaroon kay elaborate man eh. Diba? Elaborate. Mga ang dataw na to, anong gi-elaborate ng 49 because ng semana, ano ba ang semana, o sa semana, noon ni atong dataw dire ay naisulat. Ha? Tanawa. 49. Ilan answer? 15. Ha? 1592. Wala pa rin 1592. 15 ang daghan ng mga misyonaryo sa Pilipinas. Ha? Daghan ang ayaw mga misyonaryo. Di ka ba pag-abot ni Manila sa Pilipinas? Hangtod na idawat si Tupas na anak ni Mumapon. Sukad niya ito, di ka na ng 1568. Idawat ni Tupas. Ay, di ka sa pagdawat ni Tupas.
gibunyagan siya sa usa ka pari nga mao si Father Jigo Ibirira. Gikan sa 1568, wa nay buas, wa nay bugto sa Christianity. Kay mao na ang misyon ni Kristo sa pagpalaganap sa pagtulunan ng Kristo. No? Mga 1592, 50 na mga misyonaryo. Unsa mga misyonaryo ha? Aning 1592. Mao ni ang mga Dominican misyonaryo. Kaya ganito mga misyonaryo na itawag ko San Franciscan missionary, Republic missionary, Jesuit missionary, Dominican missionary, ani? Mao nga imong dadon ang 434. Kana 434 imong dadon nilinggigan ani 1592. Ang answer ani 2026. Kuha nimo ning 2,000 magpabilin ang 26. Maura gyapon dito sa Baybisayas ini gula sa Isos. Ang nakanindot ng anin dili na sa pareho sa inyong ginahuna nga nialang 26 nga inyo pang ilansang. Dili pareha dito nga inyong sakiton, inyong dagmanan, dili na pareha anak. Kaysa iyang pagbalik, binsya naman, panimalos naman. Mamang gani, ningon to mga Hudyo, mga Pariseo, ningon sila. Ningon sila dito ni Pilato. Kung kinsay maningil sa dugo ni anang tawhana, ipapaningil-lingin ka naman sa among kanakan. Busa sa iyong pagbalik mga kaisunan, dili na siya ilansang, dili na siya magpalansang, kundi panimalos na ang iyang pagbalik. Panimalos na. Mga 2026, mao kini ang reenactment sa buluhaton ni Kristo o ni Juan na Bautista. Mao na niini mga kaisunan, mao na gihapon istoryahan nga ang giingon ug siya matapangatuon sa likod nga tugon ubang sa daghang sulod sa usa ka semana. Mao na ang usa ka semana imong inumang diri sa 2026 ang answer na 2033. 2033 nakita na nato ang giingon nga moinom siya pag-usab. Mga 2033 dinha siya moinom pag-usab unsa maning bulana, unsa maning pitsaha, unsa maning orasa. Nanamay tuwi ko 2033. Ino na yung pangitaon daw, unsa ng bulana, unsa ng pitsaha, unsa ng orasa. Mga matris ni mo pinaagi sa kalendaryo. Mao na gihapon mga kabiha. Mao na gihapon. Mao na gihapon mubalik sa 2033. Nga niini 2033 bulan sa Abil, pizza 15. Pizza 15. Ang oras ani unsa man? Unsang oras man? Alas 12. Ganong alas 12 man eh? Kahit sumala sa kasulatan, muabot ang pamanahon sa tungang gabi. Ano tungang gabi alas 12 na lang sa Pilipinas. Alas 12 man. Mao, din na yung makita kung unsa tong orasa dito sa panahon nga si Jesus bitangka sa unang adlaw sa pista sa tinapay nga wala yung kadura. Dito na yung makita kung sa tong orasa siya bitangka. Pinaagi aning gikan ng alas 12. Nagkaroon may balungan ta na anggap sa Pilipinas o Israel 5 hours man.
Mao nga kaning 12 ana may nusa nimo na og 5 ka oras. Ang answer ana 7. Mao nga 7 dito siya nitangka ani unang pista sa tinapay nga walay lingkura. Alas 7 ito sa gabi. No? Pizza 15 alas 7 sa gabi. Mao to ang pagtangka ni Jesus sa lamesa uban sa iyang mga tinunan ang unang adlaw sa pista sa tinapay na walay lingkura. Alas 7 kadto sa gabi. So nakita na nato. Mao nga ang adlaw ugtag na mao di ay ang panahon sa pag-ingon ni Jesus nga moinom siya gikan sa bunga sa paras hangtod ni adtong adlaw. Mao nga niini mubalik diay siya pag-inom. Nganong mubalik siya pag-inom? Kay tungod mao kini ang nahisrat. Mubalik man siya pag-inom gikan sa bunga sa paras. Kay mubalik man siya sa ato pa, mubalik si Kristo na adunay lawas, adunay sa bagungan. O makita mo si Kristo Pilipino, dili na itong Hudyo. No? Mo nga si Kristo mubalik siya sa samang paagi. Nga niini, sa 2033, bulan sa abid, pizza 15, sa tungang gabi mo abot ang Panginoon. Mauna yung mga kaigsunan. Nga kanang adlaw utak na nasulbad na. Nga niini ganing adlaw utak na sa gidahom karon sa mga tao nga walay nasayod sa adlaw utak na. Sayop day kana nga pagtulunan. Kay ang Ginoo kung ikaw sinugo ka sa Dios, mahibalo ka kung kanus ka moabot sa Kristo. May wala may gisulti diri unta. Kung gisulti pa diri nga walay nasayod sa adlaw utak na bisan pa ang mga lunda, bisan ang anak, bisan ang han. May unta gisulti ya, ingon man. Ingon man oh. Bisan ang mga manulunda, bisan ang anak, gawas. Kato pa, anang pag-ingon nga gawas, walay labot ani nila. Gawasan, amahan. Mao nga adunay amahan. Ang nasayod sa adlaw ugtak na mao kadto giingon sa Mateo 26:29. Ingon datong larong pagbasa. Mateo kapitulo 26 versikulo 29. Ano? 26:29. Og sultihan ko kamo nga ako dili na moinom pag-usab. Kanos ani siya nga wa na siya makainom? Atong 23 gawa naman to siya lawas. Mao nga nisulti siya dire. Ha? Yan siya. Og sultihan ko kamo nga ako dili na moinom pag-usab. Niining gikan sa bunga sa paras. Hangtod ni adtong adlaw nga magainom ako sa bago. Niini. Sa to pa, pag ingon nga bago, nana siya lawas. Mao nga, naamay sukod, nga makita na to kung kanus siya inom, pag-usab, aning gikan sa bunga, sa paras. Nga niini, gikan niini, nga muinom siya pag-usab, gikan sa bunga sa paras, mao kini ang giingon, nga adlaw utak na kung kanus siya balik. Mao nga sayop gyud kayo ang pag-ingon nga wa gyud mahibalo kung kanus ang mobalik si Kristo. Kurik man ang giingon nga ani mitang wala na to ma-bawin, wala to dahuma nga kanus ang mobalik si Kristo. Mao man ibantayan nato. Kaya ang gisulti diri sa Mateo 24:23, gisulti man diri nga kung ang pangulo sa panimalay, kung ang pangulo sa panimalay nasayod pa, ayaw nyo na anang panimalay, literal na balay.
panimalay gani pundok sikta. Kung ang pangulo anang sikta anang pundok ka, nahibalo pa siya ug unsang taknaa, unsang adlaw sa kagabion mo abot ang kawatan, magatukaw siya. Sa to ba, anang magatukaw dili magsiga ang mata, kun dili magatukaw nagtuon siya sa pagbalik sa atong Ginoo. Aron nga dili siya lungkabon. Dili kalungkaban ang iyang balay. Sa to pa, kung mubalik si Kristo sa kalibutan, sama man sa kawatan, nga moabot, nga wa gidama, nabaday kawatan, nga mosulti mingon nga anak orasa ng taknaa, anang gulana ko sa tuiga, nga mubalik mong mangawag siya, musulti ba ng kawatan? Dili. O yun ana usab ang pagbalik ni Kristo. Karon ang pagbalik ni Kristo, di wa ang giusa nga nahibalo sa iyang pagbalik. Unya karon kay gisulti nga walay usa nga nahibalo. Naamay ingon nga amahan. So imong tutukan kanang amahan. Kay ang amahan nahibalo mo kita. Bisan ikaw naman, amahan ka. Ha? Kadto gisulti ganina kung amahan ka, nagsugo ka sa inyong anak, magpapalit sa usa ka butang, abot sa tindahan, yun ang butang na imong papalit, bugas. Pag abot dito, baliton dito, ay nahibalo man. Pero kung ikaw ang nagsugo ka, igaan mo kwarta, pag abot dito, kung sa may baliton sa inyong anak, wala. Kaya wala man siya may balo. Kung wala man, magputbuot ito sa baliton niya. Sa para kong anak. Yung ingon kita nga walay na sayod sa adlaw sa takna, muna ang inyong gisangyawan, ang inyong gistoryahan, kung sa magpuwi na ito ba, wala ko inasayod sa adlaw sa takna. Kaya ang sana naman karoon, may tabo. Nagagawa pa si Kristo. Wala. May balo ang tao si Kristo, balik na. Wala. Oh. Ganun sa amang balik si Kristo sa adlaw, sa gitsa, sa bulana, sa tuiga, may balo ba sila? Wala. Mauna. No? Mauna. Kadili nato, pwede hukman ang tao. Once nga makita niyo sa inyong timeline, makita niyo sa inyong Facebook, pag muagi sa inyong Facebook, inyo na itong anapod, sulubot ako din. Uy, anapod, mga minitin ko na yung mga sa sangyaw. Uy, anapod, pagbantay mo, kaya dahil mga mini, ang mga masasangyaw, mga mini, ang mga propeta, na magpensalaag yan ninyo. Kung ang isultian ko ang mga tao, nawag ko mahibalo. Nagkaroon ng mga tao, kung kamo magdaghan anak, na yung sulat sa balang sulatan. Kung kamo, dili ninyo kay taon ka na kanuturan, kaliwala sa tanang ng mga masasangyaw, dili ninyo na pangitaon karon, mabilong mo sa giingon sa sulatan. Sa Zacarias 13:8. Na Adonai, tulog kabahin sa yuta, ang duha mga matay. Ang usa uli ang makabili. Kung inyong dawaton, mawag ginasayod, nabilong na mga aning duha. Nga aning duha, mauni ang mga matay. Duha, tulog kabahin sa yuta, ang duha mga matay, ang isa mabili. Mga selected ra ang makaapil ani, ang infante ani, ang mga partakers ani, ang atong mga importante lang ani. Kung kamo karon naminaw, kamo importante kamo sa buluhaton sa Dios, panggawas mo. Kaya kung dili mo gawas sa inyong gitaguan, sa inyong gibilangguan, kumigan sa inyong mga pangulo, magpabilin ngayon kamo na anang mabilong sa duha ka bahin nga mga matay. Kay mao kini ang gisulti sa Dios. Mao nga sayon ang pagtulungan nga ang tanan ng mga tao mga matay sa kalibutan. Kay kung ang tanan ng mga matay, ang tanan ng mga tao mga matay sa kalibutan, baka ko na bari ang Dios nga miingon na adunay tulo ka bahin sa yuta ang duha ka matay o isa mabili. Kuni ato sabton ba mga kaigsunan? Usa ako ihangyo ang tanan nga mga Pilipino. Kaya ang gihatagan sa gingharian nasod man nga Pilipinas, unya ang mga nabuyok dili man mga
Kastila, dili man mga Amerikano, dili man mga Japanese, dili man mga unsang matang sa ilahang language, sa ilang mga sultian. Kung dili kaning nasod ng gihatagan sa ingharian nga mao ang Pilipinas, mga Pilipino man eh. Unya kung karon dili mo mudawat ang ingharian nga gihatag sa Pilipinas, mga kaigsuonan, lagtod na pagka-istorya, wala mong mutuo ni Kristo. Inyo lang igamit ang ngalan Kristo Kristo. Pero sa likod di ay, sa likod di ay, sa pag-ingon niya nga ihatag ang ingharian sa Pilipinas, di man mo mutuo, kay wa may sulat. Kay wa may sulat mo na nga, dili mo mutuo. Pero huwag inyong obserba. Huwag inyong ang sa katao na namutala ni Jesus. Huwag inyong ba? Kung sa may isulti sa katao dito ni Jesus. Sa Ginoo, niini bang panahon na karon ikapahiuli mo ba ang nangyarihan sa Israel? Kung sa isulti ni Jesus, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga butang. Nga nung nag-istorya man si Jesus na dili itugot, tungod kay wak pa'y panahon, wak pa'y right time, wak pa'y right place. Muna yung wala bang adlaw na, wala pa'y panahon na sila mahibalo. Kaya ang sumubuto na ang sumudito ni Jesus, buto na. 7 years na ito. 7 years na ito. Mawala ito ang iyahang pruhat mo dito. Mga, dihan ninyo paon ang observa ba? Mga ihatagan sa Pilipinas, ang ingharian, o ang namuyot din mga Pilipino man. Mao, nga niini, dili sa mga Pilipino, pangitaon nimo karon ang lawas ni Kristo, taliwala ang daghang mga Pilipino, aning mga tao. Mao nga sa pagbalik ni Kristo, dili nimo makita sa bulangan, sa hantagan, sa mga sa hilayan. Sa mga matang sa hilayan, dili nimo na makita si Kristo. Makita nimo si Kristo, taliwala sa mga magsasakyon. Diyan mo na makita si Kristo. Sa unsang paagi yan mo makita siya, anang maghibalo, meaning adlaw. Kaya sa adlaw utak na, diyan mo mailhan nga kana di ay Kristo. Kaya kanang Kristo sugo mo na, muna ang universal creator nga nahibalo sa tanan. Wala kaning kalibutan na humana ang plano. Ego na lang nag-perform ang mga partakers. No? Ego na lang nag-perform ang mga partakers. No, mas naniwala sa mga Pilipino, hindi natin makita ng mga magsasangyaw, o diyan sa mga magsasangyaw, diyan mo makita ng Kristo. Makita naman ng Kristo. No, ano hindi ay, kay Pilipino man eh. Una din sa mga katauhan sa Diyos, ay mga Pilipino, niini, diyan mo makita, pinaagi lang sa sukod. Pinaagi sa sukod. Kung saan man imong pagpangita, nga kanang lawas, nga mao ka ng Kristo, kung dili ka mubis sa sukod sa Diyos. Dili ka mubis. Mga kaigsunan, aning Kristo, daghaning lawas ni gisundan. Dito ni Ruben Iglesia Senior, diyan ko sa founder sa Pinagugad, dito ko na, ligawas ko na dito, daghang lawas ni gisundan ng Kristo. Daghan. Nang karong dili man ang puyo diha, kung dili ka na ang lawas, na mao ang dumala sa gobyerno sa Diyos, na kaning gobyerno sa Diyos, gikumpos ka balauran kung manunod mga suko. Dili man na niya pwede ang mga lawas nga dili nila kaya. No? Na ilasaktan o mga binuang. Ayan ni Ruben Senior. Saktan o binuang. Kinsa pa, pati kang daghana. Di na tumabangit daghan yapon. Nakahimo ba sila?
Nakahimo ba sila sa pagsulti ng anang adlaw na mubalik si Kristo? Nakahimo ba sila? Wala. Mo nga ang sukod inay. Nahibalo kita nga ang Diyos aduna say tinudlong panahon. Kung sa may tinudlong panahon sa Diyos, 2,520 katoy. Tanawa! 2,520 katoy. Mao ni sa tinudlong panahon sa Diyos. Asa pilitan sa usa ka panahon, mga panahon, tunga sa usa ka panahon. Kung imo na sa siparon, 2,520 katoy na. Mo na isukod. Ano, imo mang tanawon. Imo mang mayusan na sa 659 na dinhi ang usang hari mao siya. Imo mang tanawon, pag minus nimo ana, pilay answer. A minus 9 pila man? Pila 1. O, 1 minus 5 kanang B. Mubaro ka sa 5 na imo 4. Bring 11. 11 minus 5 pila man? Ha? 6. O, 4 minus 6 kanang B. Mula na pagpagilid. Ano na pili 1. 14. 14 minus 6 pila man? 8. Bring down 1. Kung ang 1861, June 19, sa kalendaryo sa Gregorio, June 19 na tao si Dr. Protasio Rizal. Na niini, masabot na to na ang isudlan ni Alang Kristo, na usulod ni si Kristo, anong lawasa. Na nung isulod mo si Kristo, anong lawasa, tungod sa giingon na land of Christ, yutang saan. Kaya ang yutang saan, mautoy ilahanan na naanalihas nasod yung ibalhin ang gikanan. Tungod na ng land of Christ, mawa 1861 June 19, hindi ka mo isip sa giingon na spirit guide man. Nga niini, ang spirit guide man, kung imo na siyang i-reverse, ang espiritu na migay sa tao, ang tao na migay lang sa espiritu. Ha? Alam mo na siya makikita. Spirit. Oh? Guide. Guide man. Oh. Ang espiritu na migay sa tao. Tao ka na man man no? Tao. Kung imo lang tanaw siya, ang tao nga migay lang sa espiritu. Nagkaroon niya sa kabala, 1-1 na. Mao nga, ang sila ni 1972. Mao 1972, kaniini sa Gregorio, February 4. Pero sa Diyos, 4. Mao nga, 1972, mao sa nasabot na to, na ang lawas nga isudlan ni Kristo, dito ni Dr. Cesar nagika, ang isudlan na kalawas, ang nataw aning tuiga 1972, February 4. Wa kilay mga isuna. Ang among labaw nga magtutudlo, Supreme Divine Master of Benito Gabriel. Ha? Ano? Anakin mga kaisuna. Kusa, masabda na to, nga niini, maunini, ang lawas na maong ang inom pag-usab gikan sa bunga sa karas. Maunin lawasa, aning lawasa aning na tao. Mauni ay ang perform na sa pag-inom sa bunga sa karas. Elisod po, mubalik si Kristo may lawas ani. Kung saan man niya pag-inom? Kung may lawas, mao nga na ay lawas, aron nga mag-inom siya pag-usab. Diha sa ating harian, ani sa Pilipinas. Diha sa ating harian, upang sa akong amat. Musa na ay lawas. Nagkaroon, kaya ini mga kaisuran, kinahanglan na nato ma-specify. Kinahanglan na nato ma-specify kung asa na siya magpuyo. Tanawa. Kung asa na siya magpuyo, imo dayo, inuhag ang 1972, kung isa ay 1973. Kaling sumura 1973, gikan ni sa 1943, sa 1543, tungod niini, ang sukod ay
1973. Aning 1973, sa January 24, adunay Presidential Decree 105 na ang dakitan mahimong shrine nga niining mahimong pala ang siyudad sumala sa kasulatan. Kay unsa man itong pala ang siyudad? Ang Jerusalem. Mao nga ang Jerusalem, mao ni siya ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit. No? Mao ni siya ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit. Mao nga 1973. Ana, 1973. Mao nga nisulti ang Dios. No, nisulti ang Dios. Unsa may nisulti sa Dios? Sa lawas nga natawa ni 1972. Nisulti ang Dios niya nang 2019. Nisulti ang Diyos, muuli ka sa dapitan. So, masabtan ginawag nato, na pag-ingon sa Diyos nga muuli ka sa dapitan, papaulion siya sa dapitan, tungod kay ang dapitan, Pinoy-anan sa Diyos. No? Pinoy-anan di ay sa Diyos ang dapitan, tungod kay nahimong slide, o nahimong bala ang siyudad, pinaagi ni Marcos. O dili rason, dili usab rason, na pinaagi ni Marcos, pinaagi ni Dr. Jose Rizal. Pinaagi ni Dr. Jose Rizal na himong balaang siyudad tungod kay anang pag-ingon nga between two branches of rivers. Tungod aning dapitan na gilibutan kini sa duha ka subak nga bulo og liburan. Tungod ana mo nga nahimo siyang shrine. Kaya ang shrine ani kalisay naman ang ta. But later, nahimo siyang dapitan Israel City of the Pilgrims. No? Mga dili ako maulaw, sulti ninyo mga kaigsunan nga kanang adlaw o tak na nasulpad na pinaagi sa among labaw ng matutulog. Busa, kung ang inyong muna na napay Kristo nga moabot, kinahanglan maglay mo. Kung napay Kristo nga moabot, sumala sa inyong kwintada, sa inyong husay, inyong ipakita nga naay Kristo moabot, pinagi sa inyong husay. Ayaw ni husaya. Kinahanglan naamoy husay sa baba ni William Miller nga nagsangyaw siya dito sa Amerika nga adunay Kristo nga mobalik apan napakyas. Ano man, dili si Kristo ang mobalik nadto, kun dili ang pagtuo nga ang ikabito Sabado. Parihara sa anak. No? Parihara sa anak. Busa mga kaigsunan, tinaw, dataw. Kaayo nga, kanali ay ningon sa Mateo 26:29 na moinom siya pag-usad, maode ay kana ang pag-inom gikan sa bunga sa paras. No? Gikan sa bunga sa paras. Kung malimot mo, nga kaning 1973, gikan sa 1543, inaanak siya. No? Diba? Answer pa ni siya sa kuan, gikan sa 2,000, o, negative 457, anak, 457, o nga, 15:43. Dili man nimo isipon ang mga anak sa Dios nga naulipon sulod sa 430. O nga 3, 7, 9, 1. O nga ang mga anak sa Dios naagod na puyo sa balaang sudad. No, nasa balaang sudad mo ang dapitan. Inaanak na mga kaisuhan. No? Mga daghan ba ang mga husay ng inyong mga mabati sa among sa among mga kauban. No? Gikan sa gate 1 to 12. Daghan pa ang mga husay nga among ikahatag diha kaninyo. Dili lang sa amuang 12, kundi sa among labaw ng tulo. Na inyong madumog o inyong makita ang mga husay na wala mahusay sa tanang mga preachers sa tuwong kalibutan. Sa
tanang mga magsasangyaw. Huwag kinila mahusay, dinhi lang sa kingdom of Christ. Kay muni, ang kingdom of Christ ang gitukod sa Dios. Ha? Ang kingdom of Christ muni gitukod sa Dios. Muni siya ang kingdom. Mga igsoon, dili na nakatason kay na mga kauban musulti aron na maka-prepare pud siya, no? Ini ang inyong igsoon ikatulong mapentahan kalsidani precious stone toward the kingdom of Christ. Daghang salamat o maayong buntag kanatong tanan.